Mga kapuso, sa nato ang labing uwahing kalambuan sa panahon at makauban karon pinagi sa phone patch ang direktor sa Pag-asa Visayas, si Engineer Al Kiblat. Engineer Kiblat, maayong hapon o sa latest karon sa atong weather condition. Maayong hapon si Raran o sa tanang kapuso watching live karon sa Balitang Bisdak. Si tropical storm or tropical depression nga si Kabayan ani downgrade na nato si Alan kay nihinay siya due to land interaction o nahimo na lang siyang low pressure area. Nagpasabot ni nga gilibkas na tanang tropical cyclone wind signal sa tibuok nasod, Visayas o Mindanao. Lakip na ang Visayas o Cebu. So naani kire karon himutang sa vicinity sa Impasog ong Bukidnon. So mo itong kalambuan karon, Alan. Pero nagpabilin nag-issue ta og gale warning sa Bohol o Siquijor. Lakip na ang northern o eastern coast of northern Samar, eastern Samar, Leyte o southern Leyte, Alan. So delikado gyapon ning mga lugara nga mobiyahe ang magagmay sa kinang pangdagat. Okay, ako lang klarohon ni Engineer Kiblat nga bisan og LPA na lang ang nagpasulabi karon apan as you mentioned dunay gale warning, so dunay mga sakayang pangdagat gihapon ang dili tugutan nga makabiyahe. O depende na sa Coast Guard, Alan, kung unsang klasiha sa mga sakinang pangdagat ang ilang dili pabiyahion. Labi na itong mga bangka nga di motor o uban pang mga sakinang pangdagat nga below 250 gross tonnage nga ang gibugaton. Kay naapamantay combined effect ko sa northeast monsoon or hangin hamian, shear line o low pressure area nga mao ni nakapuso gyapon sa hangin yan mga dapita nga naasoy. Kini ato ang nasinati nga pag-uwan hangtod kanu sa ama ni Engineer. Nakasinati ta karon og breaks no ni undang atong ulan, pero base sa atong Doppler radar diri sa Pag-asa Mactan naapatay nagpadulong nga mga pundok sa mga cloudiness nga posibleng makahatag o mga light to moderate o occasional heavy rains, particular sa southern portion sa Central Visayas. Lakip na ni ang southern portion sa Cebu. So mag-expect yapon tag mga pag-ulan karong mga nahibiling oras ning adlaw, Alan, ug ugma makasinati na tag improve weather condition. So starting og mga adlaw hangtod na Pasko nindot na ato ang weather condition, Engineer Kiblat. Hopefully, Alan, kay base sa ato ang kining produkto nato nga makita nato sa website bagongdatpagasa.usd.gov.ph na atay tropical cyclone threat potential forecast diha. Sa mga sunod nga duha ka semana wa tay nakita nga musuod sa Philippine Area of Responsibility nga bagyo or low pressure area. Okay. Salamat kayo, Engineer Kiblat, sa imong time nga gigahin diri sa Balitang Bisdak. Sa payan Sir Alan ug maayong hapon atong tanan. Maayong hapon.